Ligtas Undas 2025. Nagsige na og pahibalo ang mga pulis sa entrada sa mga sementeryo sa Davao City. Mga dapat tandaan sa pag-alis ng bahay, planuhin ng araw at oras ng pagdalaw sa sementeryo. Gipahinumduman ang mga Davaoenyo sa angay buhaton, kumubiya man kini og balay aron mobisita sa ilang mga minatay. Libaw sa tanan ang pag-amping nga dili mabiktima sa mga kawatan ug aron makalikay sa posibleng insidente sa sunog. Tiyakin na walang naiwan na nakasinding kandila, bukas na appliances, gas, stove at gripo. 53 ka mga minteryo sa Davao City ang bantayan sa mga pulis. Adunay magbantay sa help desk ug adunay pulis nga magpatrolya sa sulod sa mga sementeryo. Pagsiguro nga mosunod ang tanang regulasyon nga gipatuman sa adlaw sa kalagkalag. Sa Tagum City, gipangunayan ni Mayor Ray Uy ang inspeksyon sa mga minteryo sa syudad. Buot sa mayor nga masigurong luwas ang mga taong mobisita sa ilang mga mipanaw na sa kinabuhi. Gipahinloan sa mayor ang mga sagabal kay gusto niining hapsay og solemn ang paghinumdum sa mga minatay. Apil sa giinspeksyon ang La Filipina Public Cemetery. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe!